narao na ako sa mat kay gikuan man gikameras man sa iro then akong gisumbag ng iro kay isog man ko. Ako mo mas isog kay anang bata ko kay napaakan kog iroan ni kong TL then kanang iro akong gibalusan og paak ng udo mo nang inayin-ani akong utok ron narabisan manggod ko. Isog ba dahi ka? Isog kaayo bisan pagpaako na ako ng imong ulo. Di mo kumuto nga isog ka. Palantawon ka na ako. Insam tong tawhana to. Sakit ka na kung aping pataka lang magpanagpa. Nan, kita ka ato. Isog kaayo ko akong gisampalong. Isog man pug ko. Tanawa oh. Mama, hilabtaran naman kayo kang ganira kayo kasi pahilabot na natulog ng tao. Nan. Kita ka to. Ako sang gisumbag. Kusog kaayo. Ako na po. Nang tawa. Okay. Huwag kang hilabtaran kayo kang... Ikaw man din ang buang kang... Na, otro magbalik ka rin ron. Samukan ka kayo kang buanga ka ron na. Nan, kita ka ato. Ako gipakaog lubot. Nan, isog kaayo ko. Ako po. Kasi ang buang ka, ikaw man din ang sa pangilabot. Wala na bagay mo na ako hilabte. Ang buanga ka na. Sumbong ka na ako ni Miguel. Ikaw pa naiganang pahilak-hilak nang ikaw may unang tigpanghilabot. Wala na buti ka ilate. Balik pare! Sumbong ka na ako ni Miguel. Na, ingon og isog, ngilak man lagi ka. Hilak, acting ramang good to. Ni acting sa imong nawang ulol. Ikaw, dili isog. Isog kay ko. Isog, ikaw atula ka. Ako kay isog. Bantay ka, lantawa ko. Lagi. Otro po kang buanga ka. Manghilabot po ka. Kanay, ni ani ramang kuhani kay kuan katong buang kay sige panghilabot nimo. Di away gani na ako. Murason pag yung kapakon ka na ako ron.